Maayong adlaw, ania ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Nagpatawag na usab og tigom si Gobernador Gwen Garcia uban ang mga kadagkuan ug mga opisyalis dinhi sa lalawigan ug rehiyon nga may kalabutan sa pagmanage sa mga muuli nga overseas Filipinos nga ni sa Sugbo. Atol sa maong meeting, ilang nasabutan ang pagpatuman sa additional protocols alang sa mga muuli nga fully vaccinated repatriated Filipinos. Si Paula Mendoza alang sa hingpit nga detalye. Musubay sa bag-o nga sumbanan nga giluwatan sa Interagency Task Force on the Management of Infectious Diseases kon IATF-MEID ang lalawigan sa Sugbo alang sa mga muabot nga nabakunahan na nga mga OFWs ug ROFs. Kini mao ang 7 ka adlaw nga quarantine sa hotel o quarantine facility, inay nga napulo ka adlaw ug ang pag-swab sa ikalimang adlaw. Gawas ni ana, ipadayon pagihapon ang swab upon arrival alang sa mga muabot nga repatriated Filipinos dinhi sa Sugbo. Mao kini ang nasabutan sa meeting nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia ni adtong Lunes, Hulyo 5. Kauban ang mga opisyalis sa rehiyon sama sa Department of Health, Department of Tourism, DILG, OWA, Mactan Cebu International Airport ug pribado nga sektor sama sa mga hotels. Ang bago nga IATF Resolution No. 124B nagkanayon nga ang mga nabakunahan nga mga muuli sa nasod ipaubos sa 7 na lang kaadlaw nga pagkwarantina. Samtang kadtong wala pa mabakunahan, magpabiling na 10 kaadlaw gihapon ang pagkwarantina ug 4 kaadlaw nga home quarantine. Apan ang maong lagda alang sa mga pasahero nga gikan sa mga nasod nga nalakip sa lista sa IATF ubos sa ilang gitawag nga green countries o kadtong mga dapit nga mubo ang kaso sa COVID-19. We do both the IgM and IgG. If your IgM is positive but you also have high IgG level, you're considered non-infectious, so you're released. Pero if you still have IgM but you have already no IgG level, you're considered in the infectious stage, then you have to finish that. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Maukadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Subscribe ug bisitahan ninyo sa kanunay ang Sugbo News Facebook page ug YouTube channel alang sa mga labing uwahing impormasyon gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Ako si Katrina Kovalik, maayong adlaw.